kayo Mila. Wadyo ko nagtuo mga may tabo ni sa inyo. Nakalitan ang gusto mga itabugod mga nasagang tamo. Ulak, tabangi may balik mi sa dati. Lagi mangita, lagi kong pagi. Uri po kay Mario kay ikaw po daw nasagang. Saon manggod nga. Huwag mo ko'y laing daganan, kundi tago na lang yun sa mong likod. Ilum dia, pangitaig pamaagi ha nga mabalik mo sa dati ha. Dum dia Mario, prado pa ikaw mabalik sa dati. Yagahay pa ikaw suguon. Sus, bantong ra po day, kay ungol man po day ka. Ay, ugdok na ba? Kay sakit kayo. Sorry na. Eh, shit, tapos damong lang. Uy, Luka dito eh. Uy, nasa ka? Skateboard, surfer ba surfer? surfer si mong mata, nadaot na mag-iwakan. Kanina ka niya akong surfer. Oh, wag. Wala ko na sa ina, kung na ko ni sa ina. Wag magay ka. Tara, kayo, pangitaig ko sa damulag. Bantay lang yung damulag nga to. Nan ako nununaan Mila para mabalik mo sa dati. Asa man na namulag? Amigo na lang ko sa Power Rangers para lang mabalik mo. Ay pa, kana, damulag. Sige, sige, sige. Muna lang gini atong last chance. Munang sige, mato na ko. Sige, tara na. Ubo sa aming duha. Narang buang oh. Ay, lagi mo kabala ka, makabalik lagi mo sa dati. Power Rangers? Karon ka kay nag-cross gyud atong landas. Impas jud ka. Pilis yun ang tambok ni Moron. Pangakan yun ka na mo isa ka kilo, kaya among iprito. Uy, di na ako gusto kasi niyo. Basta ibalik rin niyo ang kauban sa dati. Agay, imo magibuyan damulag. Sorry. Sorry kay Mario. Kung ibalik na ko sa dati mong kauban, unsa may makuha na ko na? Ah, makuha. Patutoyon ta mo. Kabuang nimo. Kanuod ni mo eh. Si Ludyo. Kalami anak, sure ko ba nga ang lasa na murag lanot. Ano ko di mong utok, mura ko. Babuka jud mo. Daot. Ah, isang unsa na lang. Basta mabalik liya akong mga amigo. Kani nga. Sige, ane. Ibalik na ko sa dati imong mga kauban, pero sa isa ka kondisyon, na mabatos na tamo. Impas mo ron. O sige, masugot ko. Kamu, masugot mo. O, sagot kayo. Sige, sige. O sige. Kana, Del. Ayaw luhag niya, kaya ibalik na ko na imong kauban sa dati. O sige, di ko mo liyok. Magic 1, ibalik iyang mga kauban sa dati. Ay, taon ako. Salamat kay Power Ay, Rangers. nasig angal dira kay ginalikamot. Di ko mabalik ko no. Salamat kayo. Sab. Di pa kayo mo dia. Come to papi. Karoon mo. Ay, tara na. Pagkawag ka. Dali, dali tayo. Tunod. Dali. Landong dali, init ka rito. Linya mong tulong pagdali. Linya. Dali, madoon. Nya, sa may buhatan na mo ni. Ukasay mo sa nina. Basta rin sa nina. Uy, dili, iya ha. Ako? Muwa daw. Nga naman. Ukasa kay mo totoy ko. Tilaw ramang ko ba? Nya, unsa may pabutan to nila pap? Ay, ipakulkog na to imong almoranas, Jo. Hilom dia, takar mo na ayo naman god. Naayo, nakitaan mga ina ko to gabi. Napay kugang. Takar ang istorya dia. Luma po na nila, wa diha. Tinuon man. Unsa man kay pabuhat nimo sa mga Power Rangers re? Bitaw. Dali lang ha. Ay, amo sa ni planuan, dali sa kuno. Unsa may mayong buhatan na to ani? Abot sila. Wala di ko kabalo ko yan, no. Ikaw na kayo nanaan. Naglibog po gani ko no. Ay, ani na lang. Manakay na lang ta sila ha. Uy, di pa. Hindi mo to sila kapayo ba? Oh, di na ko yan. Inanya kung baton. Magpakuntis na silahan niya. Kung isa'y mag-una kadaog. Sagana to Jollibee. Kana? Manikamot po sila ba? Nana may naunaan. Unsa man? Himuon mo na mong mga kabayo. Mag-racing ta. Unsa man na ay? Wa pa kayo. Mo istorya mo reklamo na mo. Gani kaniyo maguna-una man gud. Naa ni premyo. So kinsay una maabot sa finish line na ay Jollibee. Jollibee! Ay! Okay kayo ha. Sugod oy! Jollibee ko no. Dili mo kinsay inyong kabayo basta ako. Sakay na. Tara dito dali. Ay, sabi! Pulihin niya ako sa kaibigan, bukat kayo! Ay, buang bukat na kayo. Dito.
Ako kayo. Yes! Ako na mo lang. Jollibee ko lang. Bayay kay mo. Ako daw. Balak mo. Di makawal, di makawal. Kayo. Tara na, pasin na ta. Ibas na. Jollibee! Isa lang kapak ba? Isa lang kapak ka. Manghawar ko muna saman, manghawar ko na, parang bagong tamo. Pagbog, kuha na ni Daog, ani para lang makuha. Kapoy kayo. Kinisulog na. Sama ni, ay bukong man ni. Ay, ano ka mo sa Rangers eh? Ano ang Manila trabaho ba?